Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Actually kadlawon ron dire no. Unya alas 4 kapin pa. Mamalandong tas pulong sa Ginoo, wala lang ta nag-live. Kay mag-live ko mga igsoon. Dili gyud mabantayan dayon sa YouTube. Unya dili mo punta ka live sa ato ang Facebook page kay na-restrict ta. So akong gi-shoutout ng viewers na to, mga avid followers and avid viewers sa lain-laing dapit nining kalibutan. Especially ang mga OFW no nga kanunay yung nag-atang sa live na to, ang mga seafarer, mga naka-permanent resident, mga seaman. And of course, ang atong mga followers from EFP, Armed Forces of the Philippines, mga kapulisan, mga nasa Bureau of Fire Protection, Luzon, Visayas, Mindanao, tanan nga nagtan-aw karon mabungahong adlaw mga kaigsuonan, no? Bag-ong kabuntagon nga puno sa paglaom, no? Gitugot sa labaw makagagahom kay naa siya purpose nganong gipamata ta karong adlaw. So karon mga igsuon, anyway ako din gi-shout out ang tanang mga brad na ko diya sa Alpa Kaparo, no? Lunglib kanunay brad uban sa grasya sa Ginoo, ipauna ipataas natong Ginoo para sigurado ang taas nga kinabuhi unya puno sa kabulahanan. And then akong gi-shout out sa dang Seya Skiptron in Arms and mga sir. Of course akong gi-shout out ang Cebu City Jail, mga brad na ko di sa sulod, sila si Brad Aris akong gi-shout out, sila si Brad Ado, Brad Jao, sila si Brad Kinit, tanan-tanan, Brad Rains, tanan-tanan nga mga brad na ko diha, Maximum 4. Shout out sa katong mga nawalihan ako, Maximum 19, and last time dito ko sa Maximum 4. Jail officer sa diha, shout out ug sa tanang mga mga warden. Salamat sa mga kahigayunan nga inyong gihatag nga maka-share mi sa pulong sa Ginoo diha sa sulod sa Silda, kauban sa akong team sa Living Water Christian Fellowship. Shout out sa akong mga team da. No, so this morning ang ato ang topic igsoon is about the authority nga gihatag ni Lord nato. Kay ang tanan nga mga ning sunod ni Kristo na ay hingpit nga relasyon ni Kristo, tanan nga mga nangalagad ni Kristo gitagaan og authority. Okay? Authority ni Jesus nga manghingilin og yawa, mangampog masakiton or something nga no? Something maka-create og signs and wonders and miracles, no? But before that, we pray, no? At magampo ta mga igsoon, let's welcome the presence of the Lord. Kaya kung wala siya, wala gyud tay mahimo. Kung magsaligtas itong kaugalingong kaalam, di na tumatugkad ang iyahang pulong yung mensahe. So that is why this morning atong i-invite ang presensya sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for another blessed opportunity. Salamat nga gitagaan na pod minimog higayon Ginoo nga mamalandong sa imong pulong Ginoo. And Lord God, I pray nga imong susihon namong kasing-kasing, hinluimi, limpyuhimi, himoming takos, himoming angayan Ginoo, nga mamati sa imong pulong, kay imong pulong balaan kini kaayo. And Lord God, I pray nga tagaimi kasing-kasing nga mapainubsanon, kasing-kasing madinawaton og labaw sa tanan willing musunod kanimo. And Lord, i-bless ta ng viewers karon Ginoo. I-bless ang tanang makakita ani nga video Ginoo. Ikaw Ginoo magahikap silang kasing-kasing, magatagbo silang panginhanglan. And Lord, I pray nga as we listen, as we meditate your word, Lord God, samtang mamalandong is imong balaang pulong among mabati, imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap ang lihok sa Espiritu Santo. Lord God, salamat sa kadaugan, wala mi nagpataas og relihiyon, apan ang ngalan nga among gipisa, walay lain kundi ang ngalan ni Kristo Jesus nga mo'y naghatag sa iyang kinabuhi aron kami matubos ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Father God, ang nabiling panahon na mo'y tugyan kanimo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. So nga tong teksto mga igsoon na makita sa Mateo 10:1, nagingon rin balang kasulatan sa event ni Jesus Christ together with his disciples. Ingon siya, again Mateo 10:1, gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha katinun-an ug hitagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this morning igsoon gi-remind ta ni Lord sa tuang authority isip Kristohanon, no? Isip mga disciples ni Kristo, isip mga magtutuo or nagsunod ni Kristo. Ingon siya diri nga iyang gitagaan o gahom ang katong mga disciple niya. Unsa nga gahom? Paghingilin sa mga daotang espiritu, mao ni una, no?
So kita na yung mga igsoon nga mga disciples ni Jesus, mga followers ni Kristo, naatay authority kitagaan tag katungod or gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu, no? Kay daghang kay mga Kristohanon igsoon nga nagserve na ni Lord na nay relasyon ni Kristo pero gidaog-daog sa mga daotang espiritu, not knowing nga si Jesus naghatag nato gahom paghingilin sa mga daotang espiritu. Pero ang ubang mga Kristohanon gidaog-daog Hinoon. Wala nila gigamit ang ilang authority or dili sila aware sa ilang authority nga kita gitagagahom pag-rebuke nila, paghingilin nila, pagpalayas, pagpahawa. Klaro kay diri igsoon, no? Mao ni nalimtan sa ubang Kristohanon. Tanan no? Dili ni kay alagad sa Ginoo, tanan nga ning tuo ni Kristo, tanan igsuon nga nahingpit nga relasyon ni Kristo, followers ni Jesus Christ, gitagaan tagahom panghingilin sa mga daotang espiritu, no? Kinahanglan ato ning exercise ang power igsuon, no? Nga atong suklan ang mga daotang espiritu, dili kay kita daog-daogon, no? Yano-yanuhon lang sa daotang espiritu. Nakoy nabantayan igsoon ang uban mga Kristohanon, largo request sa mga lagad sa Ginoo, mga pastor, maayo na pero dapat kita magtuon ta pagpalayas paghingilin sa daotang espiritu kay pariha ra ta mga tinun-an ni Kristo, disciples ni Kristo. So dili kay magsalig ta sa uban, pariha ra ta Ginoo. Amen. What if wa kay maduol? Dapat kita igsoon, di ta ayaw igsoon tuguti nga daog-daogon ka sa demonyo kung dili tamak-tamak ka nato sila sa ngalan ni Jesus. Amen. Next line. Og sa pag-ayo sa tanang sakit og balatian, no? Gitagaan sa taggahumday sa Ginoo nga muampo og masakiton, nya maayo sila pinaagi sa ngalan ni Jesus. Ang giingon diri, og sa pag-ayo sa tanang sakit, so walay exempted. Tanang sakit, so tanang klase sa balatian igsoon pwede na maayo kung ato na silang ampuan. Okay? Pinagi sa ngalan ni Jesus. Nga naman, gahom na ang gihatag sa Ginoo nato, no? Hinoo naman po giingon dia sa balang kasulatan nga naay mga hiyas. Yes, naasad, but igsoon as long as we have faith and we realize the authority that Jesus has given to us igsoon, no? Ma-realize na to bang naam day gihatag ang ginugahom na to, no? Nga kita mismo pwede mo ampo, no? Actually igsoon, glory to God lang diri sa to sige na ning balik-balik igsoon, no? Grasya sa Ginoo, ang Ginoo may moayo, no? So naka-experience ta diri og daghan na gyud, no? Daghang magpaampo nga na, no? Nay kaayuhan, nay healing nga gihatag si Lord, no? So mao na igsuon nga this morning gi-remind lang ta ni Lord ba sa ato ang gahom or authority nga iyang gihatag nato nga ang uban wa nagamit, ang uban dili aware, ang uban dili wala kay bawo nga pwede rin nato suklan, palayason, pahawaon ang demonyo niya, pwede rin ta moampo og mga masakiton. Amen. Basta mao lang na as long as we have faith unya gamito na to ang ngalan ni Kristo kay it's biblical nga gitagaan ta og gahom sa Ginoo. Imagine gitagaan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu og sa pag-ayos tanang sakit ug balatian. Now the question is this, daghang mga Kristohano ning ingon nga, pastor, nangampo mig masakit to, nagpalayas mig demonyo pero walay nahitabo. Maybe nasayop sa nasangit sa taan ni mga igsoon. Ingon sad ang Santiago 4:7, busa pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Usa ay igsoon, walay effect ang atong pagpalayas og demonyo, walay effect ang atong pagsukol og sa mga demonyo igsoon, pagpahawa ni Satanas og pag-ampog masakiton kay siguro kita igsoon sa atong pagkinabuhi wala ta nagmasinugtanon sa Ginoo, wala ta nagmatinud-anon. What I mean is wala ta ning submitar sa Ginoo sa atong daily walk with God. Kana bitang wala gyud tay total or submission ni Lord, kanang wa pa gyud nato gisurrender tanan sa Ginoo. Kung wala pa nato gisurrender ang tanan sa Ginoo, napatay gitagu-taguan igsoon, napatay mga lifestyle or pagkinabuhi nga wala na himaya ang Ginoo, wala na nasibo o na-align sa kabubuton sa Ginoo, posible sad nga walay impact ang atong paggamit sa ngalan ni Jesus. Kay niingon ang Santiago 4:7, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Suklan na to ang yawa, pero usahay inigsukol to siya yawa, di sila mudagan. Mo na lang ingon igsoon, instead nga mudagan, mudaghan hinon. Nga naman tungod kay di man punta masinugtanon sa Ginoo. Ang ngalan ni Kristo gamhanan, milagroso, pero kung kita nagamit-gamit ang nangangalan igsoon, di ta masinugtanon ang nangangalan, wala effect sad mga igsoon. Mao na igsoon nga ako mong encourage, before we use the name of Jesus, siguraduho nato nga nagkinabuhi sad ta sa kabubuton niya. Siguraduho nato igsoon nga nagsubay sad ta sa iyang plano. Siguraduho nato mga igsoon nga
matinud-anon ta niya ning submittar ta. Submission means in every decision nga atong himuon ato ba nang gisanghid sa Ginoo, kabubuton ba na sa Ginoo, ang atong pagkinabuhi ning sibo ba sa pulong sa Ginoo, ning sibo ba sa iyang kabubuton. Kay kung wa na ni sibo igsoon din, sayang lang atong paggamit sa ngalan sa Ginoo, sayang lang atong pagsinggit og in Jesus name, wala effect nga naman because there's something wrong with us. So bantayanan sa naigsoon nga yes, gitagaan tag power and authority ni Jesus nga mupalayas og mga demonyo unya, muampo og masakiton, pero kung kita pod nga naggamit sa ngalan ni Jesus, di ta matinud-anon ni Jesus, no? Wala ta naglakaw subay sa iyang kabubuton, posible nga walay effect ang atong himuon bisan mo gamit ta sa ngalan ni Jesus. In other words, mga igsoon, ang gusto ipaabot nako nining kabuntagon ug sa pulong sa Ginoo nga sa dili pa ta mo gamit sa ngalan ni Jesus, kinahanglan nga matinud-anon ta niya, honest ta, wala tay gitugo-tuguan niya, no? Kinahanglan nga nagpuyo ta sa kinabuhi nga let's say fully surrender na gyud, surrender to the will of God, igsoon. Kay kung mugamit ta sa ngalan ni Jesus, kung mugamit ta sa ngalan sa Ginoo, apan there's something wrong sa atong sulod, natay gitagu-taguan or natay hidden sin or natay pagkinabuhi nga sukwahi sa pulong sa Ginoo, then dili mo effect ang ngalan ni Jesus. For us to become effective, the moment we use that name, the name of Jesus, first and foremost mo submit sa taniya. First and foremost, matinud-anon ta, honest taniya. Kinahanglan maglakaw ta kanunay tong lifestyle atong panginabuhi or pagkinabuhi nga subay sa iyang kabubuton. Kay kung nga atong pagkinabuhi ning sibo sa pulong sa Ginoo, ning sibo sa iyang kabubuton, sigurado nga naay milagro, sigurado nga naay kahibulungang mahitabo sa dihang atong gamiton ang ngalan ni Jesus. Amen. Mao na igsoon, no? So mahimo na tang effective mo gamit sa ato ang authority or gahom nga gihatag sa Ginoo. Kung kita nagkinabuhi nga balaan, nagkinabuhi nga matarong, nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo. Apan kung mo gamit-gamit sa ngalan ni Jesus pero atong pagkinabuhi hiwi sukwahi sa kabubuton sa Ginoo, sukwahi sa pagkinabuhi ni Kristo, then wala effect bisan kapila pa ta mo singgit mo gamit sa atong gahom or authority or ngalan ni Jesus. Para mahimong epektibo ang atong paggamit sa ngalan ni Jesus, unas tanan magkinabuhi ta nga subay siyang kabubuton, magkinabuhi ta igsoon nga totally surrender sa Ginoo. Kung moingon si Lord, buhii na anak buhii. Kung moingon si Lord, talikdi na anak talikdi. Din kung ingana imong karakter matinud-anon, masinugtanon ta sa Ginoo sa iyang instruction din, effective ta kamugamit sa ngalan ni Jesus. Usa ka gamayng pahinumdum nining sayong kabuntagon, mabungahong adlaw mga igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this morning, sa imuhang pagdasig Ginoo nga imong gihatag kanamo. A reminder Ginoo sa mo ang authority nga imong gihatag Ginoo. Nga imong gitagaag gahom paghingilin og yawa, pagpalayas og demonyo, pag-ambo og masakiton, but nagwarn sad ka sa imong pulong sa James 4:7 nga kinahanglan mo submittar mi nimo una. Kinahanglan magmatinud-anon mi nimo una aron mahimo sad ming effective mo gamit sa ngalan nimo. Lord, I pray nga i-bless nimo tanang viewers karon unsa man ilang mga problema solbaro nimo Ginoo. Unsa man ilang panginahanglan Ginoo, tagbuo nimo Ginoo. Unsa man Ginoo ang milagro nga pinakanid nila this time, imong palihokon ang imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon. I-bless sila Lord God in everything they do, Lord God. Tanan nilang pagabuhaton buhat sa ilang kamot, panalangin ni Lord, and ang miracle Ginoo, ang milagro nga ilang gusto nga masinati Ginoo, I pray nga imo kanang i-grant Lord God sigun sa ilang katakos, because I believe before nimo i-grant ang among hangyo nagtan-aw ka sa among kasing-kasing. So Lord God, again i-bless sila Lord God. I declare breakthrough miracles sa ilang kinabuhi in Jesus name, and I pray Lord God nga kanisad nga pulong among nadungog karon Ginoo, amuaning kinabuhion nga dili mi basta-basta mo gamit sa ngalan nimo, kung dili sad mi masinugtanon nimo. But Lord, I pray nga mahimo gyud mi una nga masinugtanon, honest, faithful nimo aron ani gamit namo sa ngalan nimo Lord God. Dako kayo himuan, dako kayo Ginoo og milagro ang mahitabo Ginoo. So Lord, salamat Ginoo again. Thank you for your word, and i-bless ang tanan nga mga viewers karon Ginoo. Thank you for the victory we claim right now, Lord God, sa mga kahibulungang butang gikan kanimo, amuning dawaton uban sa dakong pagtuo. Mao kini nga among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan pinagi sa ngalan ni Jesus nga moy among manluluwas. Amen ug amen. So, see you next time mga igsoon. God bless. Ampo.
amping abante ta. Dungog himaya kong ibalik sa tumbuhi nga Dios.